Ga, mukaon kag tilapia? Aw, oh, good. Ugna Aw, kun mauna, tana. Asa man ta? Sa merkado? Dili, oy. Asa man di ay? Sa kusina? Ay, di pod. Kaya asa man di ay? Aw, asa pa man di ay? Sa kwarto. Doon na day tilapia sa kwarto. Duna, oy. Napagod naman gani. Pre. Ngano pre? Og mamatay ko ba? Muhatag ka na kog abuloy o limos? Aw, muhatag kayo pre. Uy, ngano gundi? Unya, pila man po ang imong iabuloy nako? Mga 1K siguro kay suod man tang pagka-amigo. Kun mauna, pwede mo hangiyon ni mo pre? Unsa mo po nang ihangiyon ni mo nako pre? Pwedeng i-advance lang nako ang 1K nga imong iabuloy nako. Aron pod ba? Wala na kaya tago nako inig kamatay. Unsa ba naman yan sa una mong asawa? Konzet, nahilo sa balanghoy. Ang ikaduha mong asawa, kining nahilo gyapon sa balanghoy, sir. Ang ikatulong asawa mo, akong gipuspusan ang ulo, sir. Oh, nga naman, saon gahi kay pakanog balanghoy?